Usa ka ba kananay nga adunay negosyo o ganahan nga mas mapalambo pa kini? Apil na sa microfinance nga programa sa Ramon Aboitiz Foundation Incorporated kon Rafi ug pahimusli ang iyang gitanya ga production loan, savings ug microinsurance. Alang sa dugang kasayuran tawag sa 414-9996. Mahimo sab mo text sa 09285593-858. Rafi Microfinance ang inyong kaabag sa responsableng patigayon alang sa kalambuan. Ang Eduardo J. Aboitiz Cancer Center kon EJAC sa programa po sa Ramon Aboitiz Foundation Incorporated naglihok sa sayong pagmatikot sa cancer alang sa dugang kasayuran tawag sa 254-6351. Okay, balik ta mga higala, no? Live gyapon kita dinhi sa DYLA sa atong programang Pagtuki. Kuyo gyapon nato karon diri sa studio si Sir Ronald Dos Reyes, no? Ang program coordinator sa Ramon Aboitiz Foundation Incorporated, Eduardo J. Aboitiz Cancer Center. But before na to pangutanon si Sir Ronald, mga higala, amo mong giawhag, no? Nga mo post sa inyohang mga mensahe diri sa to ang Facebook account. Ang atong pangutana, how do you tell someone near you who is smoking that the smoke is bothering you, no? So i-post ang inyohang mga tubag, mga higala, ug ato ni siyang basahon on air during sa to ang programa, mga higala. Unya aduna sad mo kahigayungan, no? Makaangkon sa ato ang limited edition Pagtuki freebies, mga higala. So amo mong giawhag unya pwede sad mong makatawag sa tuang mga landline o mobile phone. Ang numero 256-1679 o baka sa 255-5754 o 0932-848-7293. So mao kana ang mga contact numbers, mga higala, din inyong mapadangat ang inyong mga mensahe. Okay? So, Sir Ronald, arita, talking about Cebu, unsa may answer, unsa may latest figure karon in terms of lung cancer cases, no, dinhi sa ato sa Cebu, base sa inyohang mga research o pagkolekta og mga datos? Una siguro, like sa Cebu, sa mga nilabayng mga katuigan sa, I think more than 20 years ago, ang kining lung cancer mao gini nag-una nga cancer nga maigo. Okay. Sa mga Cebuano. Okay. Labi na sa mga lalaki. Matag tuig, for example, for the past 10 years, since nagsige mig kolekta ining data sa mga common nga cancers nga maigo sa mga Cebuano, na ay 260 ka mga Cebuano matag tuig ang madiagnose og lung cancer. Og sa nahisgutan na ni Dr. Jan Aranas kaganina nga sa matag na po ka mga madiagnose na ini, usa lang gyud ang early. Unya ang pagka-diagnose pa gyud kanang spiritian lang ba? Nagpa-check up og lain unya Nya na matikdan. na naikitan. Kasagaran gyud ini niya sa kunang giingon nga sa matag na po siyam ini niya late na nga stage mahibaw-an. And I think usa sa ni siya sa rason nganong daghan gyud ang mga kaigsuonan nato nga ma-diagnose ini nga sakit, mamatay siya. Okay. So, swerte jud kaayo ang mga pasyente nga mulapas og kanang usa or duha ka tuig. Sa labi na katong mga late nga mga stage. Doon na ay mga kaygayonan sad maong importante kitong gisulti ni Doc Aranas ganina nga ang pinaka-epektibo nga paagi gyud para ni nato malikayat is una katong wala pa nanigarilyo di gyud musugod. Ang kaduha katong nanigarilyo musuway gyud og undang. Unya siguro gyud nga makaundang gyud sila. Kay kung buto na naon ang katong Department of Health, for example, wala lang gyud nila gud gi-kuan sad gi-made public ba nga ang Department of Health regional offices gyud na sila section sa ilang opisina nga na sila gitawag og smoking cessation nga counseling room. So ang katong mga kaigsuonan nato nga nagplano or nagsugod na yung undang, naginahinay nag-undang ba, pwede silang mobisita ini niya nga room, unya naa sila dito yung mga designated nga mga personal, trained sila nga personnel, maoy mutabang, dili lang counseling, pagtabang pagyud paggiya sa atong mga kaigsuonan para pag-guide nila para mag-successful ang ilang pag-undang sa pagpanigarilyo. So naani siya sa mga regional offices, sir? Wala pa ni siya sa mga local health health centers? Wala pa gyud. Like diri sa ato sa Region 7 diha sa Department of Health office, naa sila usa ka room, dako nga room gyud nga gi-designate gyud ini niya para sa mga kay sa una na nato nga gusto gyud porsigido nga makaundang sa ilang bisyo sa pagpanigarilyo. So muna mga higala, no, inyo na dungog
sa mga regional health offices day basid matimingan nga duol no sa inyuhang panimalay or accessible sa imuha, pwede day mong mo adto no kay naa din na siyang serbisyo no or programa nga gi-provide sa Department of Health nga diin magiyahan mo, matabangan mo diha sa pag sugod og hantod sa paghunong no sa pagpanigarilyo Sir Ronald matod pa nimo. Unsa tingan sa room ana sir? Kuan ang ilang gitawag ini kanang smoking cessation nga counseling Smoking room. cessation. Counseling room. Counseling so open room. ni siya gyud sa publiko. Okay. Siya labi na kato ato mga kaigsuonan nga desidido jud kayo nga maundang kay tinuod man tong giingon ni Doc Ranas nga lisod pag-undang nga kay addiction man eh. So kinahanglan siya og kuan ba og giya og suporta. Dili lang sa members pamilya, labi na sa atong mga eksperto ba. Yeah. Labi na kini atong like sa Department of Health. Ang usara gyud ini niya lang gyud kay gamay ra sad sa atong mga kaigsuonan nga mo adto. Mo avail po. Mo Kay avail siguro ini sa nga duwa to. sad kay bao, Kay balo una. no? So mo na mga igala amo mong giawhag no. Kung naamo diha karon sa higayon nga naamo sa sitwasyon nga nanatas katong gitawag og addiction no. Oo. O baka nagsugod-sugod na, you can drop by sa mga regional offices sa Department of Health ug mag-inquire mo kabahin ining smoking cessation Nga program no nga program sa sa Department of Health para magiyahan Sir Ronald. libre na siya nga serbisyo nga gihatag sa DOH, then ang ato na lang gyud is pag kuan ini niya pag maka-benefit ta or mo-avail ta ini nga programa. Sir Ronald, na-mention man ko kaganina nga sa early detection nay mga cases nga kanang magpa-x-ray lang anha nimo makit-an sa x-ray posible nimong nakay matikdan no. Of course di man day na nimo makuan kung unsa gyud na siya no apan naay mga procedures ana nga mahibaw-an, but ang first lang yun nga mamatikdan mo pinagi sa x-ray. Kay mao may common sad nga ipahigayon para pag-check kung like naay suspitsa ang doktor nga kung naa ba ka kay sakit sa baga. Okay naman na lang x-ray. Nya common sad ang x-ray nga requirement labi na sa mga nagtrabaho. Kay matag tuig or even kanang padung pa ka manarba empleyado. Requirement man na siya sa imong physical exam. So usa sa mga requirement kinahanglan kag x-ray. Unya sa imong annual sad nga regular physical exam required sad ang x-ray. So mao sad na siya ang usa sa mga mga paagi nga mabantayan. Pero permiro ra na siya nga paagi para pagbatyag sa kung naa man gani nitubo or bag-o nga nitubo sa kuan kining sa baga. Sir Ronald, kita sa Rafi unsa may mga programa na to karon nga gihimo og gipasiugdahan haron ma-address no kining pagsaka sa kaso sa lung cancer labi na gyud no una sa tanan dinhi sa atoa sa Cebu. Una gyud ang ato magyud sa nahisgutan na sad ni Doc Arana sa advocacy gyud ang ato sa dili lang kabahin sa lung cancer but basically pag advocate gyud kining balao dugay dinhi siya nga balao Republic Act 2011. So gitawag ni siya og Tobacco Regulation Act of 2003. So 2003 pa ni siya nga balaod at sa akong nahibaw-an ubay-ubay na sad sa ato mga LGUs nga naanay mga ordinances related ini niyang 9211 nga kuan kining anti-smoking ordinance. In fact diri sa Cebu City for example ang kining pag-enforce sa anti-smoking ordinance apil ni sa mandatos kining atong gitawag sisit kining environment police ba. So ang katong kining atong mga environment police apil ni sa ilang mandatos nga pag badlong or pag-ticket sa mga atong kaigsuonan nga makit-an nga manabako sa mga pampubliko nga mga lugar. Unya if you notice that like for example pero kinahanglan laging enforcement gyud nya stricto nga pagkuan ha. Consistent nga enforcement. Correct. Ang ato ra gyud ang pinaka-challenge lang gyud ini niya kay dili ra ba ni daghan sad ang atong mga kining environmental police nga available diri sa syudad. So ang atong mga kaigsuonan sad kung naa gyud unta tayo makit-an nga atong mga kaigsuonan nga pataka lang sad og panabako ba kini mga public places ato sa badlongon sad siguro anyway aka nang badlong nga tarong lang nga pag-approach good nga kay ang pagpanabako sa pampubliko nga mga lugar
consider naman na siya nga against sa balaod kining atong gitawag og Republic Act 9211. Moapil ta sa pag-enforce ini niya nga balaod para sa ang atong mga igsunan nga manabako ma-inform sad sila, ma-aware sila nga dili day insakto or it is unlawful nga manabako ka sa mga pampubliko nga lugar. Kaya baka Sir Ronald, no, sa akong mamatikdan, ang gobyerno, grabe na kayo, o daghan ang gibuhat, no, mga pamaagi, mga balaod nun, para lang yun, no, control. Apan, like for example, no, ipatas-an na ang, Tax. ang tax, no? So, makaingot ang punga nga, mahal na yun ang sigarilyo. Apan, ang simpleng nga tao, no, ang simpleng mga tao, makita mo maka-afford gihapon, no? Tag 4 pesos ang stick, 5 pesos ang stick. Sa imong pagtanaw Sir Ronald, ni epekto ba ni siya nga mga kini mga pamagihan? Actually, na ay mga gains ni siya. Example ha, dili lang ang kining Republic Act 9211. Kating syntax, for example, kay daghan naman sad good sa atong mga kaigsuunan ang na-covered sa PhilHealth. Tungod ining syntax man ni siya, part sa syntax nga return kining katong revenue ba nga na-collect. Ila man ning kuan. Mao ni siya ang mga programa like kanang PhilHealth coverage. Improvement sa atong mga public health facilities. So mao ni siya ang mga gains sa kining nga mga balaod para pag kining mga health promoting nga balaod. Pero tinuod na gyud pay mga wala pagyud nga naka-benefit ini niya katong imong nahisgutan nga affordable pagyud gapon ang sigarilyo kay if you recall I think a day or gahapon man gani siguro nga issue sa newspaper ang ato sa gobyerno nasad sila usa ka page nga ads gyud kay daghan sa kistanan og kining gitawag nato nga wala na tax nga mga sigarilyo nga nag-circulate sa market nato gibutang gani dito sa ilang kuan nga kung manigarilyo gani ka which is dili gyud nato unta gi kuan sa gi-encourage sa kay ang ato gyud is no smoking gyud ang atong kuan or smoking management and control man gyud ang atong giadbook siya nga kay naa na siya ang katong mga pakite gyud unta sa tabako ang katong ni agi sa legal nga paagi ba meaning nakakuha og tax ni bayad na siya og tax na siya katong tax gani nga stamp. So umao na siya ang ilang gikuan pero ang ato is whether naa na siya stamp or wala dili gyud unta tamag mo. Pero ang ato gid Sir Ronald nga kita ba being sensitive sad sa uban nga di man nagarilyo kana bang kuan na gid unta tasad kanang mo respetar ba no? Asa ka mangita kag lugar nga ato ka dito magsigarilyo nga di ka makaapektar sa uban. Pero kung base sa akong naobserbaran tigtuki tatsa kabantay ka sa mga like mga LGUs for example dili na jud ka makakita gyud kaayo og mga smoke unlike before. So wala pa ni siya nga balaod murag tanan nga bisag asa nga lugar manabako ang katugyong manigarilyo. Tinod. Pero karon kung kaning mga public especially kining mga government offices LGUs makakita sa gyud ka nga na-control sa gyud nila ang pagpanabako. Kay mo-agree ko naman na Sir Ronald no kay sa among gihimo sa Our Cebu program kay nagsigim na mi regular man ang ato ang evaluation and assessment sa matag LGU. Naagi na nga to sa standard or sa criteria nato nga mo designate gyud sila og kanang smoking area. So mo na nga gisiguro gyud namo inig-monitor namo makit-an gyud namo dito nga kini naagi gyud sila yung mga designated area niya naagi yung mga dito sa designated area na dito ang mga IEC materials no katong mga epekto sa pagpanabako unya kana nakita gyud nato sad nga ni comply sad ang mga local government units kay mangita gyud mi ana asa gining mga smoking area nila nga gi-designate daghan na sad sa atong mga LGUs nga gikuan na sila they are awarded as kining mga sentrong sigla sa Department of Health kay wala lang sa nisunod sila sa balaod pero basically ila yung gi-implementar gi-enforce ang kini siyang Republic Act 9211 so basically kana sila mga ginagmay pero klaro nga atong mga gains ba tungod ni ini nga balaod and then hopefully pila ka tuig gikan karon ako I think ang full effect man gud ini nga balaod
God inig ka kuan pa 2017. So inig ka 2017 kuan na gyud na siya complete ban na gyud na siya sa tobacco naman. So adto na nato makitaan gyud ang 100% gyud nga effect ini niya nga balaod. Pero sa pagkakaron napay kasi tayo bahimo tag sa tagsa katakong giingon nga kung Yeah. ay manabako atong kuan nang istoryahan og tarong Yeah. nga dili ni mao ang insakto nga lugar para pagpanabako kay naay mga dili manabako. Kaya napag yun gyapoy tayo maobserbahan nga mga driver gani, no? Kana Sus. PUJ. Oh, paita. No? Di pa gyud gyapon. Yeah, Apan, butangan. Sir Ronald, sa di pa tamo padayon, ako tuguti ko sa pagbasa, no? Ang kining naagi-post sa ato ang Facebook account. Dali lang kayo. Gikan ni Grace Osieta Grandlon. Ningon siya, just tell them that it's bothering you. Say it politely though. Most smokers would either move away or put their cigs or cigarettes off. So mona no ang kuan pod ni tampo pod ni Grace Osieta Grandlon. Nya gikan ni Michelle Calado kagalitan sa atong pangutan ng how do you tell someone near you who is smoking that the smoke is bothering you. Ang iya hapod tampon ingon siya nga I will get a hanky and cover my nose. So siya na mismo, no? Mutabo na lang siyang kaugalingon. All right? Nya matud pod ni Lance Matthew Pahang ningon siya nga sir or ma'am, pwede kam muhunong og sigarilyo kay makasamok siya sa ubang tao. But if they wouldn't, then I would either get my pepper spray and spray them on or dose them with my water jug. Anyway, so moto ang tampo gikan nila ni Lance Matthew Pahang, ni Michelle Calado Gagalitan og ni Grace Osieta Grandlon. So muna ang ilahang mga tampo sa Ronald. Akong i-reserve no ang akong katapusang pangutana nimo inighuman lamang nito ang pipila ka mga mensahe ug dugang kasayuran. Kahibaw mo sa nagunang rason nga nung inanay ang pagkunhod sa panigarilyo sa mga tao, ilabi na ang pagbuhat sa illegal nga pamaagi ni ini. Matud pa sa www.aer.ph nga pagsaka sa presyo sa sigarilyo tungod sa pagpasar sa sin tax law mo'y nagunang rason nga nung nikunhod ang porsyento sa mga tao nga manigarilyuhay. Kini si Pagtuki Chrisley naghatod ni ining mga gagming kaalam. Maayong buntag, aniya ang mga pinakauwahing balita nga adunay kalabutan sa atong kalambuan. Nakadawat ang probinsya sa Sugbo ug pag-ila sa adunay labing taas nga growth rate on locally sourced collection sa tibuok Rehiyon 7 kun Central Visayas Region. Nikabat na sa 1.4 bilyones ang nakolekta nga buhis sa kagamhanan sa probinsya sa Sugbo sukad niadtong Enero hangtod sa Hunyo karong tuiga. Nibutyag si Provincial Treasurer Emmanuel Gial nga adunay 5 kagigkanan sa buhis. Naguna niini ang nakolekta gikan sa 16 ka mga district hospitals di nikabat kini og 86.4 milyones pesos. Dugang niya, nikabat sab og 39.1% ang saka sa mga koleksyon sa buhis sa probinsya sa Sugbo karong tuiga. Nisalmot ang kapin sa usa ka gatos ka mga magtutudlo sa usa ka seminar kabahin sa bag-ong uso sa teknolohiya para sa kausaban sa edukasyon sa nasod. Ang Business Development Manager sa Intel Microelectronics Philippines nga si Carlos Subido niingon nga ang karon nga pamaagi sa sistema sa edukasyon adunay dakong kalahian. Busa ang FELTA nakitinabangay sa Intel Education and Microsoft Philippines sa paglungsad sa gitawag nga Unite 2-in-1 usa kini ka water-resistant laptop sa Intel Quad-core processor nga adunay Windows 8.1 ug Microsoft Office. Matud pa ni May Rivera Morena, Microsoft Philippines Business Group, ang maong programa para sa edukasyon aron mopalambo ug mopadasig sa mga magtutudlo ug magtutunghad. Lipahigayon ang kagamhanan sa probinsya sa Sugbo ug tulo ka adlaw nga Search and Rescue Summit aron sa pag-uswag sa kapasidad sa local government units kun LGUs ug non-government organizations kun NGOs sa pagresponde sa kalamidad ug emerhensya. Tumong sa maong summit nga mopalambo sa panag-uban ug panaghiusa sa mga moresponde kun ugaling adunay emerhensya ug kalamidad. Sigon pa ni Provincial Disaster Risk Reduction Management Officer Baltazar Tribunalo Jr., nikabat sa kapin 500 ang nisalmot sa summit inubanan sa emergency responding teams sa LGUs, NGOs ug ang mga opisyales ug tinugyanan sa Local Disaster Risk Reduction and Management kun LDRRM. Lain-laing mga aktibidades ang gipahigayon atol sa panagtigom sama sa rope rescue, urban search rescue, water search and rescue, vehicle rescue, fire rescue ug mountain search and rescue. Ug mao kadto ang mga balita sa kalambuan karong semana. Kini si Pagtuki Puwet, maayong buntag.
ang Eduardo J. Boitis Cancer Center kon EJAC sa programa po sa Ramon Boitis Foundation Incorporated naglihok sa sayong pagmatikot sa cancer alang sa dugang kasayuran tawag sa 254-6351. Usa ka ba kananay nga adunay negosyo o ganahan nga mas mapalambo pa kini? Apil na sa microfinance nga programa sa Ramon Boitis Foundation Incorporated kon Rafi ug pahimusli ang iyang gitanya nga production loan, savings ug microinsurance. Alang sa dugang kasayuran tawag sa 414-9996. Mahimo sab mo tax sa 0928-5593-858. Rafi Microfinance ang inyong kaabag sa responsableng patigayon alang sa kalambuan. Okay, dugang kasayuran mahigala. All episodes of Pagtuki are now available online. Simply log on lang at www.rafi.org.ph ug mabati ninyo no ang podcast. For your seminar and training needs, contact Eduardo Aboitiz Development Study Center at 35 Lopicina Street at 418-7234 local 108. It has function rooms and plenary hall with Wi-Fi connection. Eduardo Aboitiz Development Study Center, where a meeting of minds takes place. To promote pride of place and encourage community initiatives and people participation in the barangay, Pagtuki has a new segment called Barangarbo. In Barangarbo, Pagtuki will have its discussion within the chosen barangay and impart the necessity of people working together for their community. If you want us to feature your barangay or if you have another outstanding barangay in mind, contact us at 418-7234 local 542. Rafi invites you to join the community. It is an online platform for knowledge sharing and discussion about or relating to social development issues and related advocacies. Community is open to all interested members of the academe, youth, social development groups, the media, and the general public. Those interested can register at community.rafi.org.ph. Some of the recent topics of community are on how to become a modern-day hero, youth role in nation building, and are we ready for the new normal? For inquiries about community, you may email at rafioph@gmail.com or visit Rafi's Facebook page at www.facebook.com/rafi.org.ph. Okay, mga higala. Arita sa itong gibilin nga pangutana ka ganina before tani break. In terms of Juan Sir Ronald, in terms of assistance, asa man ta ka maka pangayog assistance kung atong mga kaigsuunan adunay lung cancer. Una siguro sa katong nahisgutan ka ganina sa labi na katong na-emphasize ni Doc Aranas pod nga it's unfortunate nga gamay ra sa itong mga kaigsuunan ang madiagnose og early nga stage ini nga sakit kung mahisgutag lung cancer. On our part sad kay ang programa magud to ang atong trust is cancer prevention and early detection. Ang atong matabang or matabangan ang katong pasyente for example ma-diagnose siya og early nga stage either stage 0, stage 1 or stage 2 which is rare jud kayo siya nga mahitabo sa labi nagmanghisgutag cancer sa lung. Most likely makatabang ta part sa iyang chemo. Okay. Or sa iyang radiation. Okay. Either way kung kung kinahanglan siya magkuan kung asa ang mauna ang treatment. Gawas ana niya ang atong kini siya nga kining psychosocial support sa pasyente ug sa pamilya. Gid siya. That's the most nga atong matabang sa pasyente or sa pamilya. Again, katong early diagnose nga mga kaso, stage 0, 1 ug 2, ug kini siyang atong gitawag og psychosocial support sa pamilya ug sa pasyente. So that's the most that nga atong matabang sa Cancer center. sa cancer center kung maghisguta og cancer sa baga. Sir, basig na pa kay mga importante nga mga activities nga ipahibaw nato no sa atong kaigsuonan. Labi na gyud sa atua sa Eduardo Aboitiz Studies kanang Cancer Center. Pwede kang makapadangat, sir. Oo. Actually karon I think wala pa gani nahuman among mga kauban natay ongoing breast and cervical cancer screening sa Kiyot Pardo katong Karon? sa Kiyot Pardo nga wa pa kibalo ba. Okay. So kung napamoy oras normally mahuman na siya alas 12 man and then
wala pa may alas 11 Napay sa mga minutes. So basically na 1 hour usa kapin. ka oras kapin. Oo, and I think sobra na serious kato nga ang na screen karon sa kay nagsugod ta dito mga alas 9 man. So katong atong mga kigsuonan pwede mo dalikyat og kadiyot naarami sa barangay hall sa barangay Cute Pardo na dito atong mga kauban na nag-ongoing ron ang breast and cervical screening. Pwede pa mo join ato niya. And then, para sa atong mga kaigsuonan nga interesado gani nga mo invite sa ato for example nga para mo bisita ta sa ilang barangay, mohatag ta og lecture kabahin sa cancer, breast, cervical or even lung cancer. Labi na karon nga buwan kay lung cancer awareness month man ron. Pwede sila mo contact sa ato sa atong hisgutan ganina. Ang atong contact number 2546351 or 2563287. Pwede sila mo imbitar na to sa para makakandak ganita og kanang breast o cervical screening sa ilang barangay. So katulang numero sa akong balikon 2546351 o 2563287 para ta makahatag sad og Sir Ronald, kinsa may atong contact person ni kung pwede kuwan siya? mangita kung manawag sila pwede silang mangita ni Gina Marikit. Okay. Sa kay si Gina man ang in charge ini niya nga mao nga programa or kung wala si Gina pwede silang mo tawag mangita sa ako Ronald. Ronald de los de los Reyes. Ang amo sang opisina katong gusto nga mo kuan mo. Oh, asa bisita dapita. ba? Nami sa ikaduhang andana sa kining Cebu Women's Club building. Mas common siya. I think mas daghan na kay baw kung mayong tag-kupsi. Kupsi or kining maternity house. So naami second floor ana niya and then mangutana ra mo sa guard kay balo sila sa Eduardo Aboitiz Cancer Center. Labi na sa atong mga kaigsuonan katong naay mga bugon or kato atong mga kaigsuonan nga nanay jud gipamati ba naay simptomas for example sa kining cervical cancer katong naay mga bloody discharge or kung breast cancer naay bugon nga ilang nakaplagan sa ilang tutoy or kining mga parte nga duol sa tutoy sa naatay bugon nga bantayan labi nag og katong solid siya kanang murag unod jud imong paminaw then kinahanglan na siya i-biopsy pwede sila mo duol or mo bisita sa atong opisina sa ikaduhang andana sa Eduardo Aboitiz Cancer Center. Naatas sa May B. Rodriguez lang ibabaw sa Cebu Maternity House. Sir Ronald, daghang kayong salamat sa imuhang pakiguban kanamo karong buntaga no. Unya ang mga kasayuran nga imong gipaambit for sure nakahatag to nila no og mga importante kayo nga impormasyon nga diin ilahang mahibaw-an ug angay nilang kuanan unya as reference no kung aduna sila yung mga queries no nga angay nilang buhaton ka sa ato ang opisina. So daghang kayong salamat sir, labi na po sa imong team no nga nadatay activity next week no kitay magkuyog pod. So once again salamat kayo sa imong pakiguban kanamong buntaga. So mga higala mao kadto si Sir Ronald de los Reyes ang kasamtangang program coordinator sa Ramon Aboitiz Foundation Incorporated, Eduardo Aboitiz Cancer Center nga nanahimutang sa dapit diha sa Puente Ismeña Circle. Nya magpasalamatan nila ni Grace Siata Granlon, kang Michelle Calado Kagalitan, kang Lance Matthew Pahang og ingon man sab sa ngalan sab sa atong kaubanan sa buhat no si Jane Familiar atong program manager, kuyog sad niya si Miss Jeda Marie Perez okay, Bachelor of Arts in Communications sa University of San Jose Recoletos ato ang intern nga kuyog karong buntaga. Of course kang Ma'am Carol Ballesteros ang ato ang Communications Officer unya kang Ma'am Dumichua atong Chief Operating Officers Foundation. Of course si Sir Chris nga naas technical. Moingon na lang kung hangtod sa sunod semana sa samang tak na adlaw stasyon. Maayo buntag mga Bisaya. Kaibaw ba mo nga ang Graphic Health Warning Bill nakita isip pagsuporta sa syntax law sa nasod? Matud pa sa www.rappler.com, ang Graphic Health Warning Bill nakita isip pagsuporta sa syntax law ilabi na nga makatabang kini sa dugang pagpunhod sa gidaghanon sa tawo nga manigarilyohay dinhi sa nasod. Kini si Pagtuki Chrisley naghatod niining mga gaming kaalam.
Usa ka ba kananay nga adunay negosyo o ganahan nga mas mapalambo pa kini? Apil na sa microfinance nga programa sa Ramon Aboitiz Foundation Incorporated kon Rafi ug pahimusli ang iyang gitanya ga production loan, savings ug microinsurance. Alang sa dugang kasayuran tawag sa 414-9996. Mahimo sab mo tax sa 0928-5593858. Rafi Microfinance ang inyong kaabag sa responsableng patigayon alang sa kalambuan. Ang Eduardo J. Aboitiz Cancer Center kon EJAC sa programa po sa Ramon Aboitiz Foundation Incorporated naglihok sa sayong pagmatikod sa cancer. Alang sa dugang kasayuran tawag sa 254-6351. Og dinhi madapos kining tulumanong pagtuki usa ka tulumanon sa kahanginan sa Ramon Aboitiz Foundation Incorporated hangtod sa sunod higayon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Pagtuki